Good morning everyone! Welcome sa Bisaya Vlogger. This morning, akong i-share sa inyo unsa ang primary needs sa woman o sa man. So, kung usa ka married man or gusto nang ka magminyo or maminyo ay naka or magminyo majud ka balang araw, keep on watching. So guys, once again, good morning and welcome sa ato ang Bisaya Vlogger. Ako si May Navarro, May Love Perez Navarro, and I have 3 channels na gihandle na ay Tagalog, Fain Faith, May Daily, and this one, Bisaya Vlogger. Gusto ko magbisaya kay nindot po do, mag-vlog-vlog ta ani nga Bisaya. No, dili maglambod ang atong mga dila. So, I hope you will be blessed by the Word of God. Ako siyang i-share sa inyong hand. It is very important. Kung atong tanawon ang sa Ephesians 5:22, 25, o 33, nangingon diri sa Ephesians chapter 5 verse 22, wives, submit to your own husband as to the Lord. Sama daw sa ato ang pag-submit sa ato ang buhi nga Dios, kinahanglan kitang mga asawa mo submitar sad sa ato ang mga bana. Bisag dili sila perfect nga pagkabana. Sa verse 25, ingon po din husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself for it. So this is para sa mga bana, no, nga dapat daw higugmaon po daw ang mga asawa sama nga si Jesus Christ na higugma sa church. Kinsa man ang church? Ang mga tao nga nagasimba, nagatao nga nagaila sa iyaha, dili katong building o dili katong church building nga giingon, kundi kita nga naay Ginoo sa atong kinabuhi, kita ang matawag ng mga church. Sama daw nga si Jesus Christ na higugma sa tanang katawhan o sa iyang mga kaanakan nga nagadaig dara kaniya, kinahanglan ikaw nga ba na imo sa daw higugmaon ang imong asawa. Sa verse 33 guys, kung ato siyang basahon, ingon siya din verse 33, nevertheless, let each one of you in particular so love his own wife as himself, and let the wife see that she respects her husband. So kinahanglan ang matag usa mahigugma sa usag-usa sama nga nahigugma sa atong matag usa ka kaugalingon, no? And ang babae or ang wife na adyoy pagrespeto dito sa husband. Sa man ang pagrespeto, pag-honor. Happy Father's Day to all father out there. This is my 2nd year nga nag-greet ko Happy Father's Day, no, nag-start ko last year and abot ta ato, no, nakahimo ta og video about Father's Day. So, si Paul, iyang gi-lower ang iyang standard. Ingon siya dira ang loving your wife as you love yourself. Kay kabalo si Paul nga kung i-require niya nga mahigugma ta sama sa paghigugma ni God, wag dili ginato kaya kabuton or dili nato siya kaya tupngan or kaya himuon, no? Una nga sama na lang sa atong paghigugma sa atong kaugalingon, ato po daw higugmaon kamo nga mga bana ang inyong asawa. And kita mga asawa, again, we have to respect our husband. So, let's start. What are the primary needs sa ato ang mga bana or sa mga lalaki? First and foremost is honor and respect. So, kaghapon, nag-honoring me sa church sa mga papa. So, ano sa man ang pag-honor? Kung para sa mga bata, mo nang maminaw sila o mag-obey sila sa ilahang ginikanan. Pero para sa mga asawa, karabitang naay mga panahon or kung uyab ka, no, naay mga time nga naay gusto isulti ang imong bana unya usahay dili ta gusto nga maminaw sa iyaha, magtuman ta kung unsa ang ato ang gusto ug unsa ang ato ang kanang gusto himuon. Ang mga bana dili na siya pareha sa ato ang mga asawa nga gusto tag i-love. Enough na sa ilaha ang pag-honor nato sa ilaha, isip atong mga bana sila nagpakita na siya nga nahigugma ta sa ilaha. Enough na para sa ilaha nga makaingon sila nga I love ko niya. No, mo na isa sa tanaon sa usa ka bana or usa ka uyab para minyuan niya ang usa ka babae. Uyab pa lang nag-honor ni sa ako aso. Pwede na ako ni siya imong asawa. Tana dili mausab. Mo na siyang iyang panglantaw o iyang hunahuna. So unsa man ang pag-honor sa bana, again, kung naa siya'y gusto, naa siya'y wish, naa siya'y kanang gibarugan nga mo na iyang as the head of the family, ato siyang paminawon, ato ang tumanon kung unsa iyang gusto. Okay, so ma-feel niya na nga love ka niya even if dili ka gaingon nga I love you honey, I love you darling and all. So i-honor nato siya. Number 2, primary needs. Pag may tag-primary is basic or pinaka panginahanglan jud nila. Number 2 di ay is sex.
Ang gisgutaan ni dili na siya dili kay pervert na imuhang bana. Wa ako nag-ingon sa uyab na akong ingon diri is mag-asawa or bana o asawa ang atong gi-mention diri kay once you are going to engage ana nga buhat nga wala pa nakasal, matawag mo ana nga premarital sex na siya ang tawag ana, no? And dili uyon ang Dios ni ana. Ako pa na siyang gi-share but maybe ako pud nang sa ako atong faith maybe ato na siyang explain deeper. Just comment down below kung gusto mo nga ato na siyang hisgutan. Okay, so dili siya pervert, wala siya pud nag-uwagon bali akong bana anong ganahan siya ning ani ana. Even if we ourselves sometimes dili ta ganahan mga asawa, no, labi nagkapoy nag breastfeeding just like me, and ay mga panahon jud nga murag dili kay nato gusto pero kinahanglan na atong i-feel tungod kay mo na sila ang iyahang primary needs nila. And if we're going to do that, mind you, mahimong verbal ang imuhang bana sa imuha, meaning mo share siya, no, maka-express siya, na siya confident nga mo speak up or mo sulti unsa iyang mga burdens and mga problems niyang gidaladala. Primary need number 3 is shared activity. So unsa may pasabot aning shared activity? Shared activity na ay kung naman tayo 5 languages of love, no, na tay 5 language of love katong na ay touch, no touch, dili ka nang asa na mo lead nga touch, but ka nang pag-hug, pag-tap sa shoulder, words of affirmation, ka nang magsigaw yung thank you, ay gwapa ka ika, you are the most beautiful, you are the most handsome man I've ever seen in my whole life, ikaw jud akong i-love, ana. Natay quality time nga kanang dili siya gusto nga mag-uban mo pero nagsigi kag tan-aw sa imong cellphone kay gusto yun siya nga kamon gid nag-istoryahanay mo, nag-spend jud mo quality time. Tapos natay gitawag nga gifts and flowers, no, kanang maghatag ka giving, ganahan kaayo makaingon sila nga love sila kung imo nang kay mao na iyang primary language, kinahanglan ma-full na siya nga love tank, no, bisan sa mga kids na siya guys, ato po nang hisgutan po. So dinhi usahay mayon ta nga ay dili ko love sa ako ang husband kay wala siya gauban-uban sa ako or ang husband mayon siya nga wala lagi gauban ang ako ang asawa sa ako So kinahanglan napoy mga time, no, shared activity mo na ilahang ikatulong nga primary need. Gusto na sila nga uban-ubanan sila like kung mag-basketball, bisag unsa, no, nga kana bang makita ra kaniya ganahan na sila nga kay even ako husband mo siya ano man nga ako enough na sa ako nga makita ta mo sa mga bata. So nay mga lalaki gyud nga ning ana gusto sila nga like istorya mo dili lang kay kanang maglakaw-lakaw lang sa park, but kun tay na trabahoon, no, mag-ayo siya na siya ayuhon, so naa ka mo apil ka, mag-apil ka sa iyang mga trabaho, imo siyang tabangan, ikaw tigtunol sa iyaha sa mga needs niya, mga martilyo, guban pa. Surprise na lang ka nga mag-share siya sa imo, ha, mag-open up siya or mo istorya siya. No, kay that's one way nga mahimo gid silang confident. Sometimes di taganahan unsay ang trabaho, like for example magdula lang siya og ML or na siya i-accomplish nga game. Sometimes kinahanglan ta mo appeal kay para ganahan sila, no, mag-pretend na lang tabi sa dili ta ganahan, kinahanglan nato silang ubanan sa ilang mga activity. Now, I am done with the primary needs of the man. Karon mo adto ta sa primary needs sa woman. Unsa man ang primary needs sa woman? Kung gusto ka mahibalo, adto ka sa next vlog nako. Ako po siyang i-upload sumpay ani. Salamat sa paglantaw.